sa kalibutan, wala naman do'y kamapuyan. Pagkuhan sa mga katauhan sa kalibutan nga itong ipuyan, na kinabuhi ilalong sa dako, niya ang maong kagiti. Nahimong-git-git ang kinabuhi tungod sa gahom sa sala. Walay kaugmak, walay mayong kadulngan, walay kasiguruhan. Tungod ni ang katauhan ng imbasong na magkita unta ang biglisiw sa kahayag, aron ulang utay o butunhay ang kinabuhi. O ang kasulatan na gapanaya, nga ang maong kahayag dili makaplagan sa katauhan sa ilang kaugalingong buhat o paningkamot lamang. Dili kini makita sa kaugalingong katapos o kinaati. Tungod kay diha lamang sa Dios makaplagan kining tanan. Si Jesus bigon, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na maglakaw sa kalibutan, kung dili makamatulog sa kahayag sa iyang kinabuhi. Piglisiw sa kahayag, ilumanon nga naghatag kanato sa kaligayunan sa pagpatalingkod sa iyang mga pulo o pagpamalandong niini sa atong pagsaktan sa kinabuhi. Iwan sa atong maglaban na pagkulagan o pagsunod. Piglisiw sa kahayag. Good morning! Maayong buntag kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo ni matahom nga adlaw diin kita ni anausab ning ato nga tulumanon Bidlisiw sa kahayag. Kini nausab ang inyong ubos nga alagad na Reverend George Dungay. Makig-uban kaninyo sulod ni ining 30 minutos sa ato nga programa sa kahanginan. Uban kanako karon si Cham Cham niluwag sa kanunay, akong partner Cham. Good morning kanimo. Great po sa imong mga kahigalaan. May buntag rin, sa tanan ng mati, pero buntaga sa itong tulumanon, Bidlisiw sa kahayag. Ako bang i-greet rin, ang itong mga naminaw, pinagi sa online, sa nasod sa Japan. Amot kita dito sila, Ate Bendet Elio, ug si Ninong Alec. Sa may Marigondon, Lapu-Lapu City rin, ato po dito kaminaw. Sila Ate Violi sa Lutan. Yeah. Sige. Good morning kaninyo nga tanan diha sa Japan. Morning mo gyapon no. Ohayo gozaimasu. Kalimot na ko sa mga hinapunda. Bitaw, sa mga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga nagapadayon sa pagsunod ining ato nga tulumanon programa sa kahanginan sa nagkalain-laing mga kalungsuran dinhi sa probinsya sa Bohol, mga silinganang probinsya sa Visayas, sa Mindanao ug sa Luzon, ingon man sa nagkalain-laing mga kanasuran diin nagasunod, nagatutok ni ining mga stasyonan sa DYRDEM worldwide. So, nakita karon nakig-uban kaninyo. O atong i-mention ang pipila no sa atong kanunay no nga nagasunod ni ini. Of course, si Manong Bintan, no, samtang ng lawg sa iyang mga manok no, nindot yung manok nung bindi dala sa airport road asa pamaong day. So Manong Ben, good morning. Onya ang laing senior citizen sila si Nanay Plabing diha sa Albor. Good morning kaninyo Nanay Plabing, tadlas kauban sa mga anak niha no. Onya sa Baclayon sila si Batoy family nung Consor Ate Ales. Good morning kaninyo kauban sa mga anak o mga apo. O sa Arita sa Mayakabak Dawis no, Ate Mada Mikulob. Good morning. Onya mga silingan diha sa pamilya usab nila ni Nong Loes Ate Abet Piel. Good morning kaninyo. So kagahapon gipahigayon ang bunyag sa ikaduhang apo. So dito to pakas pakas nung kuno. Bitaw so onya ang Ramirez family po no diha sa Mayakabak pagyapon no. Mayakabak gihapon no sa ila ni Teacher Giselle o pamilya usab ni Dario Tuston. So good morning kaninyo. O ang pamilya usab Yekyek no, si Saria Yekyek at Kuya Winnie onya ila pod ni Gladys Gladys Dalugdog. So maayong buntag kaninyo nga tanan diha. Arita sa Dampas sila si Captain Josue City, Ate Lucy, good morning. Sa Lindabel, no? Sa Lindabel sila si Dr. Edito Yana, Ate Bebe Yana, good morning o kumusta kaninyo? Sa ato usab nga mga kaigsuonan. So dinhi sa Lamdagan Airport Road, no? Pamilya ni Mamil Lourdes Lao.
Kuya Alger at Ilalen og mga kabataan, good morning kaninyo. Sa ato usab nga mga kaigsuonan sa Panglao Outreach, sa atong mga parents diha sa atong Touch a Child's Life Student Center Satellite 1. Sa ato pod nga outreaches sa Lila, no, ang pamilya Saison, ila ni Jonelito, pamilya Igama, ni Ay, Arel, Igama, o tanan-tanan ninyo diha sa Lila, si Ay to ani sa Middle East, no, nanarbaho. So ato usab sa mga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa UCCP Kabayugan Kalapi, Bohol, ang pamilya Bulanyo nung boy og nang nating. Good morning sa Kanlaas UCCP mga kaigsuonan nato diha og mga parents sa Touch a Child's Life Student Center Satellite 2. Maayong buntag sa tanan. Ari punta sa UCCP La Paz Cortez, no, ang atong mga kaigsuonan usab diha. So di po nato kalimtan ang atong higala usab Valiente Itere, no, si Tinati Valiente o si Sadrak Valiente. Unya ang ato usab nga mga kahigalaan sa kahanginan, John Jess Parikoy, good morning kauban ni Ma'am Yope. O si Robert Kahig, ingon man pamilya ni Rontabs, Ronnie Tabera, Ma'am Lolita, good morning kaninyo. O sa mga kaubanan nato sa mga paugnat sa kusog diha sa Lindaville Tennis Club o sa G Park Tennis Club, maayong buntag o hinaot na kanunay sa maayong panlawas bisan dili kayo makadula ng mga panahon na kay sige og ulan. Sa atong mga online usab viewers, nagapadayon kita sa pakigdugtong kaninyo na sa New Zealand, pamilya ni Jo Mariana, pamilya ni Rafi Mejorada, pamilya ni kinsa pa. So sa US, arita sa US, Balatero family, Ate May, Kuya Vic, Balatero, Blenley ug Ricky. Good morning, good evening kaninyo diha. Sa Canada, sila si Kuya Bubong, Ate Maricar, Kuya John Resabal ug si Ate Grace, si Hannah, Mapol Gilbert, o sila si Nono, mga kaubanan tanan-tanan diha kaninyo, no, si Carlisle. So ingon man sa tanan-tanan nga nagasunod diha sa Middle East, padayon nga naga pakig-uban kanato og of course katong gi-mention nimo Cham sa Japan. So daghan pag yung i-mention nya mahutdan matag oras og atong ipang-mention tanan, so di natakawali ani. So sa ako nagikaingon sa tanan na mention o wala ma-mention, salamat sa inyong pakig-uban kan nato ning atong tulumanon. Sa atong pamalandong nining buntaga, moduol kita sa presensya sa Dios alang sa atong pag-ampo, mag-aampo kita. Labing balaan dalaygon og higugmaon namo nga Dios, nagadaig nagapasalamat kami kanimo nining takna sa kabuntagon. Sa imo nga paghugpong kanamo pinaagi ni ining maong tulumanon, o kami karon magapamalandong sa imo nga mga pagtulunan. Diin ikaw gayud magamando og magagahom sa among mga kinabuhi, sa among mga kasing-kasing, labi na sa among pagpanugkad sa imong mga mensahe. O Dios, himo ang makuluganon kining amo nga panagdugtungay karon, pinaagi ni nimang tulumanon. Sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen og amen. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, mamalandong kita sa pulong sa Ginoo, sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 4, versikulo 19. So, nag-ingon din ang mga pulong. Si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako, og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Ingon man sa Ebanghelyo ni Marcos, San Marcos Kapitulo 10, versikulo 46 ngadto sa 52. Nagaingon din ang maong mga pulong sa versikulo 46. Miabot sila sa Jericho og sa diha nga mubiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an, og sa dakong panahon sa katawhan may butang nga makililimos nga ginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga mauday kadto si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaloy iintawon ako. Daghan ang mibadlong og mipahilom kaniya, apan misamot hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David, kaloy iintawon ako. Mihunong si Jesus og miingon kaniya. Miingon, tawag ka siya. Busa kitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kay kitawag kaniya.
o giwakli niyang iyang kupo ug milukso siya ug miduol kang Hesus. Nangutana si Hesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta. Magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Hesus, lakaw na ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug nikuyog siya kang Hesus. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, mao kini ang patukuranan sa atong pamalandong niining buntaga diin ato nga gigahin kining Domingguha alang sa tanan natong mga kaigsuonan nga mihalad, mihimo og pakigsaad sa ilang tagsa-tagsa kakagalingon og kinabuhi diha sa pagsulod sa klase sa pagpangalagad nga pinasahi. Muyutag pinasahi tungod kay dili man tanan nga mahimo nga ingon ani. So karong buntaga ato ni siyang gihatag o nga emphasis karong Domingo sumala sa United Church of Christ in the Philippines church calendar ingon nga Theological Education Sunday. Adlaw karon sa tanang mga seminarista, no? Tanang mga ni eskwela sa pagkapastor, sa Bible school, sa seminaryo, ni eskwela pagkapare. So sa atong mga kaigsuonan sa Romano Katoliko o sa IFI Pilipina Independente, Iglesia Pilipina Independente, IFI, no, ato ng partner usab. So tungod ni ana atong lantawon diha sa pag-ila sumala sa ipadayag sa maong ebanghelyo ang kinabuhi usab sa tanan nga mga katawhan sa ako nagikaingon nga mihalad sa ilang kinabuhi, ni sugod sa paghunat sa klase sa pagpangalagad pinasahi, pinaagi sa pagsulod sa seminaryo o sa mga Bible school. So dinhi sa ato sa probinsya sa Bohol, sa United Church of Christ in the Philippines Bohol Conference Incorporated, aduna kitay pipila ka mga estudyante, murag 4 or 5 ka estudyante sa ato nga seminaryo dinhi sa Visayas, nakabase sa Dumaguete City sa Silliman University Divinity School. Unya usapod ang naa sa Union Theological Seminary sa Dasmariñas, Cavite. So kini nga klase sa paghalad sa kinabuhi duna gayoy dako kaayo nga kahimuan tungod kay matud pa ang atong Ginoong Hesukristo nagatawag gayod sa mga katawhan nga anda mohalad sa ilang talento tibuok kinabuhi alang sa pinasahi nga buluhaton sa ministeryo pinaagi sa pagkahimong pastor, ministro o pagkapare. So usa kini kapag pamatuod sa desisyon sa pagtubag sa tawag sa Dios alang sa dakong buluhaton sa ministeryo. Sa atong gibasa, kumon kaayo nga bahin sa ebanghelyo nga naghisgot kadto sa ebanghelyo ni Mateo, naghisgot kadto sa pagtawag ni Hesus sa iyang unang mga tinun-an, no, sa iyang 12 ka mga apostoles. Unya sa iyang pagtawag niini matod pa dili tanan man napili, no, mo maganing nagpili ra siya og pipila kay tanan dunay oportunidad sa pagpangalagad pero dili tanan maoy makahimo sa pagbuhat sa mga pinasahi nga mga buluhaton, no? Dili tanan mahimong pastor, dili tanan mahimong pare, no, kay siyempre mo lagi na may tagsa-tagsa ka mga hutong sa kinabuhi ug bisan ikaw mismo sa imong pakigsaad kay kanang mosulod kag seminaryo kuan na kay na nga desisyon, no, bug-at na kay na nga desisyon. So labi na kung arita maghisgot sa atong mga kaigsuonan, no, sa mga kaubanan natong mga kaigsuonan natong mga pare nga naa sa palisiya sa ilang simbahan nga dili gyud pwedeng magminyo. Unya moingon dayon ang uban, may man mo mga pastor kay makaminyo man mo kanang yung hisgutan na usag yun na nga mo mater pod, no? Pero dili lang taman diha ang commitment sa pagpangalagad. So tungod niini atong lang taon nga diha sa maong pakigsaad alang sa paghalad sa kinabuhi sa dakong buluhaton sa Dios diha sa iyang ministeryo. Unang-una gipadayag diha sa maong teksto sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 4 bersikulo 19 ang gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagtawag sa mga unang tinun-an sama nila ni Pedro. Giingon diha una, sunod ka nako, tudluan ko kamo o pagpanagat og mga tao. So iyan ang gi-emphasize
sa panahon nga diin nagkapuliki si Pedro ug ang iyang mga kaubanan sa ilang panginabuhian, diin sa ilang nga pagpanginabuhi wa kyoy nakuha no sa tumang pagpaningkamot aron makabaton sa daghan nilang mga panginahanglanon adlaw-adlaw, pero nibati sila og kalaay kaluya kakapoy tungod kay wa gyud sila nahimo. So tungod taliwala niining maong kalistanan nga ilang gisagubang, ang Dios nagtawag kanila sa pag-ingon, sunod ka nako, tudluan ko kamo pagpanagat og tao. Nga naman, wala nitawag ang Dios diha-diha lamang, kundili gipatilaw ang tao unsa ang kinabuhi nga layo sa Dios ug unsa ang kinabuhi nga dunay Dios o kauban niya. So sa diha nga nasinati sa maong mga tao nga mga mananagat, sila si Simon Pedro og sa iyang mga kaubanan, gikan sa ilang mga paghago, pero giduol sila ni Jesus o giingnan itaktak inyong mga pukot. Unya, nituo sila niini, nagpatalinghog sila sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. So nahimo nga nakadawat sila sa maong panalangin o grasya nga nakakuha sila og daghan. Ug tungod sa maong panalangin nga ilang nadawat, nasuta og naaninaw ni Pedro, ni Simon, nga ang iyang kaugalingon dili takos nga makig-atubang o dili takos nga makigkuyog ni ining Hesus nga naghatag sa maong panalangin. Pero giingnan sila ni Hesus, sunod ka nako. Tudluan ko kamo pagpanagat og mga tao. So tungod ni ini, ang pagsunod kang Hesus usa kini kapag tubag diha sa iyang kaayo sa atong kinabuhi, no? Kay moy ta mangutana, unsa man ang kinabuhi nga mosunod kang Hesus? Pribilehiyo lang ba o kauban ni ini ang responsibilidad? So, maunay atong lantawon nga sa diha nga mo komita o sa diha nga mo halad ta sa atong kinabuhi sa pagsanong sa pagsulod ni ining mao nga buluhaton, pag-andam sa atong kaugalingon. Una natong lantawon nga kini usa ka pribilehiyo o usa ka responsibilidad. Di gyud na siya magkabuwag. Og tungod kay dili man pwede bulagon ang pagkapribilehiyo o ang responsibilidad ni ini nga maong tahas diha sa pagsunod kang Hesus, atong lantawon i-focus nato sa paglantaw kumusta man ang atong commitment alang ni ini. So daghang mga tao nga committed kaayo. So daghang kaayo nga tao nga willing, pero ang pangutana mulahutay ba? Parihara na sa mosulod sa seminaryo. Daghan first year, like for example sa akong batch, daghan may pagka first year, pero pila ra ka buok ni graduate. To nga naman, imagine na mo spend ka og 7 years sa imuhang kinabuhi diha sa seminaryo, no, sa amua sa UCCP. Samot na kung ari sa Roman Catholic nga mas mo graduate pa daan sa philosophy, una pa sa proper theology. So, sa amo adik, naman may pag-graduaton sa philosophy. Kay mo lagi na, motipas, manjud kuno kasagaran. So, commitment. Mauna nga, unang gisuta ni Kristo, ni adtong mga katawhan, diha sa ilang kahimtang, gipatilaw sila sa kadagaya, kauban sa Dios, sa presensya sa Dios, aron sa ingon ni anak, makapanugkad ang tao, nga ang katagbawan di ay sa kinabuhi, og ang sangkap sa kinabuhi makaplagan lamang diha sa presensya o gahom sa Dios. O kay makaplagan lamang diha sa presensya o gahom sa Dios, ang tao mo commit sa iyang kaugalingon alang sa buluhaton sa Dios, sa pag-ila nga usa kini ka pribilehiyong responsibilidad apan labaw sa tanan pagtubag sa kaayo sa Dios. Ikaduha nga iyang emphasize, wala lang siya niingon nga sunod nako. Kanang word nga tudluan, no? Sunod ka nako, tudluan ko kamo unsaon. So, doon na yung mga tao, sa ako nang ikaingon, committed, pero kumusta man ang kung commitment lang, wala og kulang ang kahibalo kung unsaon. Hinungdan nga sa pag-ingon ni Jesus, tudluan ko kamo. Si Jesus nagtawag dili lang sa mga sangkap ng daan, kundi nagtawag siya bisan ni adtong pinakayanong mga tao aron iyang tudluan og sangkapan, which focusing on the knowledge level. So commitment and knowledge must be intertwined and inseparable to one another. So lisod man nga, for example, magpastor ta or magpari ta,
or magministro ta pero wa tay kahibalo, puro ra commitment. Unya mao pod ni usa ka pagtubag sa gisulti sa uban nga kana maingon ba nga dili naman kinahanglan nga eskwela pa kag pila ka tuig ana magpastor ka, no? Dili naman kinahanglan nga kuan kay basta kay kamauna ka muwali, kamao lang kamutuon sa Biblia, mubasa sa Biblia, kay depende ra man kuna sa espiritu. Ang rason, ang mga disipulo bitaw ni Jesus wala man miagi og seminaryo. O bitaw, wa ni agi og seminaryo. Pero sa panahon ni Jesus mo ni akong tubag, sa panahon ni Jesus wa pagyud po'y seminaryo. Ikaduha, nganong kinahanglan mag og seminaryo nga ang ilang kuyog ug ang nagtudlo nila sulod sa tulo ka tuig diha sa actual nga ministry, mauman ang master teacher ang atong Ginoong Hesukristo. So tungod ni ana, mas grabe pa ang pagsangkap ni Jesus sa iyang mga tinun-an kay iyang itudlo sultihan dayon do na dayoy praktikom. So mao na nga dili nimo pwedeng kamantinilan ang pagkapastor o ang pagkapare, mo seminar lang kag duha ka semana, usa ka buwan pastor ka na, ordinado ka na, dili na mao. No? So tungod ni ana, kay parihara na, yes, commitment-wise na tungod kay na-convince ka sa pagkamaayo sa Dios. Pero ang pangutana, mula hutay baka unsaon imo pag-administer ang mga katawhan diha sa imong parokya o diha sa imong simbahan, unsaon pagpahigayon sa tanan. Like for example, conflict resolution nga issue diha sa simbahan mo sugot tag sadi, bisag unsaon pa nimo og angkon sa pagkakristohanon, dili malikayan nga mag-away ang simbahan. In reality, daghang mga simbahan nga nangasirado, daghang simbahan nga nangabungkag, nang giatbang ra og simba, pero maura untang grupuha kay nga naman nang giaway, kay misuse ang pag-ingon Christian manggudta, di unta ta mag-away. That is not the assurance. If you are claiming that you are a Christian, that is not an assurance nga dili na ka makigbangi o dili na ka makig-away. Why? Tungod kay bisan pa sa atong pag-angkon, sa atong pagkakristohanon, okay, giharian ta sa balang espiritu, pero sa imong pagkatawhanon, na kay kagalingong prinsipyo, na kay kagalingong baruganan, pamalandong, usahay magkasukwahi ni sa atong mga kaubanan. Mo mangganin na nga ang simbahan, doon na iyang policy, doon na iyang polity, no? Doon ay hierarchy, aron sa pagpahigayon, sa dagan, sa aktwal. No, kay lisod man kayo commitment ra, unya wa ta anang kahibalo parihara ta sa gitulis. No? Dahil gitulis, gitiunan. Pag tion pa sa hold upper ingon siya, gitiunan ang o, unya giingnan siya sa tulisan. Pagpili, ulo or pitaka, meaning mabuak yang ulo sa pistola or ihatag ang pitaka. Oh, mana yun? Pagpili, unsay imo, ulo or pitaka, tubag rapod ang maong gitulis. Pagpili lang asaan ang duha imong kuhaon, kay pareharan duha waysod. Waysod ang o, waysod ang pitaka. So mo na lisod, no? So ikaduha, sa pag-ingon nga kuyog kang Kristo, maangkon mo ang kaayuhan, no? Sumala dito sa ebanghelyo ni Marcos. Sa sugilanom sa usa ka buta nga si Bartimeo, gikan sa kinabuhing buta, giayo siya pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay iya kining gituuhan. Si Jesus nagpadayag niini nga mosusi gayon siya sa kinabuhi sa tao, sa iyang pag-ingon, unsa may gusto mong buhaton ko kanimo? Nasayod ang Dios sa atong mga kinahanglan, apan gusto siya nga ikaw mismo mao'y mubungat niini. Apan usahay ang atong ipangbungat ngadto sa Dios, dili mo'y gusto sa Dios nga atong batunan. Ang atong ipangbungat sa Ginoo mao hinoy hinungdan nga malayo tas Ginoo, kay mao may atong ipuli sa Ginoo. So tungod niini, mga kaigsuunan, ang paghalad sa atong kinabuhi, gihalad nato tungod kay tubag ni nato sa pagkamaayo sa Dios. Sama kang Bartimeo, nga bisan paghihingin lang siya sa Ginoo, wag yun siya mabiya kay nga naman. Tungod kay diha niya nakaplagan ang dugay na kayo niyang ipangandoy. Lisod kaayo kung diha sa mga kahimtang, doon na po'y mga kahimtang nga maupay ihalad sa kinabuhi, no? Musod seminaryo, musod pagkapastor, kay lagi mingon ikaduhan na nina akong kinabuhi, kay hapit man mamatay ka maldito, hapit mamatay ka palahubog, unya mao na ingon ana. So well and good kung ingon ana usab, pero not necessarily nga
Ana nagyud ka mo komit tungod kay gikan nakas pagkabukoy, gikan nakas pagkabadlongon nga himura na hinuon imbes kay seminaryo mura na hinog rehab. So mas maayo nga imong hatagan og bag-ong hunat ang imong kinabuhi sumala sa imong pakigsado pagtuo sa atong Ginoong Kristo, no? Kay diha sa panultihon 20:30 usahay ganahan tang makatilaw pa kita og mapait nga kasinatian una patamag usab sa atong kinabuhi. So dinhi naanad na unta siya sa iyang pagpakilimos sa mga tao nga manglabay apan sa pagkadungog niya sa ngalan ni Jesus iyang gipangayo hingpit nga kaayuhan. He confessed that Jesus can give him more than charity and survival. He believed and confessed that Jesus can give a complete healing and change. So kining maong kasinatian nag-asoy sa atong kinabuhi gikan sa pagkabuta sa kamatuuran. So, nagkinabuhi ang daghang katawhan niini apan sama kang Bartimeo nga nahimong madungog masinati nato ang kinabuhi sa atong kinabuhi ang presensya sa Dios magtinguha gayud kita sa kahingpitan o magpabilin diha kaniya sa kanunay. Sa pag-ingon ni Jesus lakaw na ang iyong pagtuo na kaayo kanimo wala gayud siya nibiya kundi misunod kaniya. Gipamatud-an niining maong sugilanon ang gusto sa Dios nga ang katawhan mo dangop kaniya dili lamang mo dangop panahon sa mga panginahanglan o magsigi pangayo apan kon madawat na niya ang iyang gipangayo bubiya og dili na hingkitan. Ang Dios nagahatag kanato sa iyang kagustuhan nga human kita makasinati sa kaayuhan nga iyang gihatag mga panalangin kita mosunod gayud kaniya. Muhalad sa atong kinabuhi alang sa usa ka pagigsaan diha sa patigayon sa ministeryong gibiyal sa Dios kanato. So tungod niini, sama kang Bartimeo, ang Dios nagdahom kanato nga miangkon nga Kristohanon nga andam kitang mosunod og magpabilin diha kanunay sa iyang presensya. Atong ilon nga atong pagpangalaga dili kini bugat kundi usa kini ka matinud-anong tubag sa kaayo sa Dios nga atong gisinati ug kitang tanan managsamang magapadayag mosunod kang Kristo bisan asa pagadad-a. Amen. Salamat sa inyo nga pagpatalinghog nining ato nga pamalandong. Hinaot nga doon na kita'y napupo nga mga pagtulunan gikan niini. So pipila na lang ka minuto ang nabilin nato. So wala kita'y na kanang daghan pa nga panahon. So atong tapuson kini sa makausapa. Salamat sa inyo nga pagsunod kanunay ning atong tulumanon o atong apil sa mga pag-ampo ang atong mga kahangawa sa kinabuhi ang mga kaayuhan nga ihatag sa Dios kanato. Tapuson ta kini pinaagi sa pag-ampo, mag-aampo kita. Daghang salamat Ginoo sa imong kaayo sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagsangkap, salamat sa bagong adlaw ug diha Ginoo among padayon nga giampo ang among tagsatagsa ka panimalay sa among mga kahangawa ug panginahanglanon ikaw padayon unta nga magasangkap. Kadtong anaa sa balatian o Dios pasinatia sa imong gahom hatagi sila kaayuhan sa mga panginabuhi sa mga panarbaho ikaw unta kanunay magahatag sa imong grasya ug panalangin ang tanan namo nga mga seminarista o Dios nga nagahalad sila kinabuhi dasiga sila kanunay og ayaw itugot nga mapupos ang ilang nga mga pakigsaan hangtod nga matuman ang maong pakigsaan sa pag-alagad sa imong mga katawhan. Ang tanan nga manahimong biktima sa kalamidad, sa bagyo, ikaw o Dios maghahatag og bagong paglaom sa ilang kinabuhi. Tabangi ang among gobyerno, tabangi ang among nasod nga makabangon gikan niini. Tanan-tanan o Dios nga makahangawa among ihalad diha kanimo, labi na sa mga pagsimba ning adlaw. Kining tanan mo'y among nga mga pag-ampog pagpasalamat sa ngalan sa Bahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen og amen. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo na pupos na usab ang atong hamubok nga higayon. Dinhi ni atong tulumanon Bedlisio sa kahayag kini ang inyong ubos nga alagad Reverend Dr. George Mintado Lungay kauban ni Chamcham Niluwag. Kami magaingon kaninyo adlaw karong Domingo igahin kini sa Ginoo ug magapangalagad kita nga matinud-anon sa dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. Amen og maayong buntag.